karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. O niya, madada ni mo sa Laura sa balagtigi! Ha? Ha? Pantihan ninyo si James. Apil na ang ilang anak. Ibasig dili pa na ako madaha si Laura sa balagtigi. Sa akong trono. Adto ko na siya dada sa akong gipatukod gabay. Ug adto dito mag-uban ning duha. Hangtod nga mahigugma na si Laura kadako. Hala! Hoy! Si Medusa! Ang bitin nga nagbantay sa bulawan sa ilaw sa dagat! Maayo kay niya ka. Nahibaw na ko. Kunoon sa imong tuyo, karago. Atoon ta si Lucio. Traidor ang tao nga nagdaan ni Iria. Pasya ni Lucifer ug patyo niya si Iria. Kaaway mo siya! Unsa? Nadungog ug nabati ko nga naghusa ang dagat. Bisan ug wa ko kini makita. Nahibaw na ang tagadagat nga ni anako si Laura. Kinahanglan nga mohilom sila. Dili ko gustong mutaho sila ni Aqualos nga ani akanako si Laura. Nakasiguro ko nga kung mahibaw si Aqualos nga ni akanako si Laura ug patyon ko kini, dili siya managana sa pagpatay kanako. Pahilumon ko ang dagat, pahilumon ko ang nakasaksi dinhi sa dagat. Kakong amabiyait santar igusom. Unsa kining dapita? Ingon sa niya ako sa panganod. Nagpautaw-utaw sa kahanginan. Patay na ba ko? Gitawag ko ikaw. Ug maayo kay nakaabot ka ragyod dinhi sa kanihimutangan. Kinsa ka? Ako si Gea. Kaya? Ikaw si Kaya? Ako ang inahan sa kinaiyahan. Apan nga nung ingon man niya ng imong bayon. Bayon sa kabata. Dili ka na angay mangutanan ni Ana, Laura. Walay suktanan akong pagkaako. Makita ko nimo sa bisan unsa nga bayon. Gaya, unsaan ko sa pagkamit ang kipaambit mo kanakong kahom? Ha? Halandong kaya? Nahibalo ka na kung saan mo ka na sa pagkamit. Gamita ang putli mong kasing-kasing. Aron ka mo daot, ug maangkon mo ang kalinaw. Ay, binagupatay na ko! Bay ka kay, wa ko nakalabira! Ay. Mawasyog ko dong! Tugnaw na kay dong! Ay, may gini kayo ko magkalabira! Wa na maabot din na pita ang laway ni Kain! Laway ni Kain naman! Dong James! Ay naman to! Huwag tangman! At tigibiyaan ka! Nisirit paglakaw! Paglangoy! Paglakaw! Galibog ko ni! Dong James! Hoy! Gino! Pugina! Nagsisipagtawag doon. Oy, Dong James! Hay! Lahat magitawag ni mo! Ako yung kauban, Dong! Wata ko, Dong! Talagis, Dong James! Layo-layo na! Paso na ako! Hala Dong! Ay, naman kasi. Kada ko ba nilang uban ng ay! Niyata sila sa dagat! Basta sila na dayon patagkaano dito tatong pasgawas, paikos gawas! Paikos gawas! Maaf na no! Gawas! Patay kita ta! Malapat na sa mga pating Dong James!
Dong, pangitawan to agianan din hidong ay. Kato agianan to, agianan to kanina. Kaya nagkurog na niya akong kaunuran dong. Ay, kalain din gibati na ko rin napita ay. Kalain ba ya? Kuyawan ko kung sabay ito masugatan din hidong. Dili mahimo mo gawas sa Ninoy. Kundi na ko madaas si Laura. Bita sabno. Kahilak ko, magkumahilak ko ganito ha. Ito na. Ay, naman to si Laura. Ay, day, pakita na tao na mo, day! Syagit, day! Makaduog biga sa kanabita, day! Laura! Misyagit na siya. Ikaw man to, Dong James. Ayaw kong ilara, Dong. Laura! Yaman na, Dong, ay. Ikaw man ni Syagit. Mula nung ginatuttingog, no? Maday, ganahan ko mo, Syagit. Akong sabi, day! Hay naman ka, day! Patay, Day! niwasay! Ang ano, Dong? Ano man? Ang sabay ako bantayan? Nagkasuaso ang tubig ni Napita. Tanawa! Oo, hala, nag-asu-asu bito. Mao na ni Napita agyan nato dong. Murag paingon nito. Atong hayag dong. Nga, nagkagbulawan. Hala, kanton doon ay bitin dong. Bumalik ka dito, Noy. Oy, ayaw, ay! Ayaw dong, ayaw ito. Dito mamalik dito dong. Tukbun atong bitin nga nagbantay atong mga bulawan dong. Kadako na ba ito niya dong. Ay, ako talawan kong bitin dong, James. Di na malik dito dong. Bahala ng hayag pa ito dito Napita. Kilaw na itong bitin nga dako. Away suka-suka! Ay, Dong. Andiyan naman yun, Dong. Hindi na nabalik dito, Dong. Ay, di ko pakilaw sa bitin, Dong James. Noy. Sige. Kung dili ka, ako na lang. Paabutan lang ko rin eh. Pangitaon ko si Laura dito. Uy, Base og tuwa si Lucio dito, ubas ko asawa. Kuseo, Dong James. Tanawa eh. Di ko tanaw. Sa tingalik, at akong bitin na nang ipatanaan mo na ako. May daog. Daob! Kung may daob, doon na nagdaob, di ba? Si Lucio. Base og naa diya si Lucio. Ug naa niya dadad si Laura. Ala, ninduta ko di mo, Dong. Doon na pagkaidaang sundang, napagkikaidaang pistola. Ako ang ikaidaang sa kung sandali, pero wasay mo ta. Kasali ko ning, akong gidaang pilote, nas akong tunga. O niya, wasay mo ko. Wasay ko ko. Ana, ako lang gida. Kini, sige Dong, ako lang sundang ni mo, Dong. Wasay ang sundang ni. Naliwas eh, yung maning sunda. Wasay na tayo sundang. Di lain, Dong. Kung ang tuod na ka nagdaog na nasa unahan. Sige, Dong, tada, Dong. Ganahan sundang. Sige, Tanan na. kalain na ni. Wasay, nagdaang sundang. Nanagkikuyahit ka sundang. Ladas mag, mga kinahan! Kay pamatyon na mo! Pamatyon mo, ladas mag, pinuntagay! Wasay ni! Los! Los! Nara ko din eh! Los! Nara ka din ni Los, no? Tigo ko'y kinahan! Los! Los! Nang naong di mo, Los! Ay! Los! Ala ay, unsa man ray akong nadunggan ay, mura magnaa sa gawas. Mura magdunay kadagandagan sa gawas, oy. Ay, basin og niabot na sila si Wasay, pero magdagandagan di ay. Ay, tuan na sab. Ay, doon na maging mga tao. Doon na may mga tao nga galihok-lihok sa gawas. Ay, mura yun og kadagandagan. Be gani be, lilion ako sa bintana be. Ni anak ko tungod sa bintana. Ablihan ko di gamay ang bintana be. Ay, naablihan na ako gamay ang bintana. Ay kakita na ko sa gawas. Hala! Ay, doon na may mga gagmay tao nga nagupo-hupo. Ay, mura magmaga bata. Dili, maog yun na ako nakita kaganiya nga nigoyo ni Dong Francel. Mga gagmay tao nga may silig. Ay, isira ko nagbalik ang bintana, be. Ay, Ginoo ko, ay. Di gid ko masayop. Mga ukay magintong purmaha. Ginoo ko, hey, kamera ba yung doon ni Dong Francel din, eh. Medusa, doon na kita sa langok. Din nahimutang ang mga bulawan. Hain nagkaroon si Lucio o Gibrea. Ang mga patin, nagbayis. Ngayon sa doon na sila'y nakita ang mga kanong. Na sila'y nakimawan.
Wa pagani kita makasod sa lanob. Nakatimaho kong mga tao. Ingong sa daghan sila. Tunay lain nakasod din ni Haring Apolos. Magbuwag-buwag kita sa pagpangita ni Dosa. Gamiton ta ang atong pagpanimo. Aron dali ka silang makitaan. O kung doon na kay tao makitaan, patya na lang. Gamita ang imong mga mata. Gawas ni Ibria. Ayaw siya pasipati. Dad-a siya ka na kong buhi. Matuma na Haring Apolos. Ay, Ginoo ka, ay. Unsa naman yung nikagolkol sa bahay, ay. Gibato naman mi sa mga okoy gagmay. Ay, hala, Ginoo ka, ay. Ang ako lang makasod ng mga hinampak. Kakulba ba yain ni, ay, Dog, ay, wara ba yain lang tao din ni kami na tao ng Francel. Tabang! Ay, Dong, gisod tag mga impaktong mga okoy, Dong. Ay, Naguyod ako ganina. ay, lagi. Og di kay usara sila, Dong. Nakakita ko. Daghan na silang naa sa gawas og... Ay, lagi na ang kakakulba bayaan ni, ay. Ay, sin nga to. Nalangkat. Gilangkat. Ay, okay, pak-an, okay. Ana, gibutang ko na si Laura ibabaw sa altar. Maayo na siyang pagkahimutang ibabaw sa lapad nga bato ug gituyukan na siya sa mga kandila ug gipatung-an siya sa duha ko ka mga mahal sa kinabuhi nga wa nay mga gininhawa ug sa ilang atubangan mao ang ribulto sa akong mahal nga Ginoo nga si Lucifer. Matuma na gayod ang akong mga gipangandoy. Matuma na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!